matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Biyernes karon sa 12 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kaisar kabisaya Nolebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, representante sa SM Iligan may bisita sa opisina ni Mayor Frederick Siao. Hydrological Study SM gipresentar. Iligan City Education Office planong mugnaon sa LGU. Sa kauluhan, 16 ka boto ang gikinahanglan aron ma-convict si Vice President Sara. Magtanyag kon Malacañang gikontra ang pamahayag ni Vice President Sara nga kasalanan ni PBM maoy hinungdan sa panagbangi sa Senado. El Nino, anana sa Tropical Pacific, balita sa gawas sa nasod China, nag-hire og 10,000 ka mga delivery rides isip mga public safety volunteers. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Buddhist sa Sri Lanka nang labay og bato sa usa ka tigumanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may bisita sa opisina ni Mayor Frederick Siao ang mga opisyali sa syudad o representante sa SM City Iligan aron iskutan ang pagtuon sa dagan sa tubig o sistema sa kanal sa Tocoron nga mall. Gisusi ang disenyo sa proyekto aron masiguro nga dili kini mamahimong hinungdan sa baha sa Barangay Santo Rosario o kasikbit nga mga lugar. Giusab-usab ang plano sa estruktura o palibot aron nga magpabiling luwas o haom sa kahimtang sa dakbayan. Kini aron malikayan ang baha, masiguro ang kaligon sa pasilidad o mapanalipdan ang kinaiyahan samtang nag-uswag ang ekonomiya. Sumala pa ni Mayor Siao nga paglambo kinahanglan duyog sa kaluwasan sa tanang Iliganon. Padayon ang kooperasyon sa gobyerno o pribadong sektor alang sa mas luwas nga progresibong syudad. Planong pagmugna og Iligan City Education Office sa Iligan ubos sa pagdumala sa lokal nga kagamhanan tumong niini nga masiguro ang patas nga pag-akses sa maayong edukasyon, masulbad ang kakulangon sa pagkat-on o mapalambo ang kahanas sa mga kabatan-unan. Mahimo kini nga kaabag sa DepEd sa pagplano o pagpatuman sa mga programa alang sa kaayuhan sa edukasyon sa Tibok Iligan. Giangkon sa DepEd Iligan nga usa sa ilaang hagit mao ang mga programa nga dili kayo maatiman sa ilahang opisina o dili hingpit nga mapatuman tungod sa kakulangon sa pondo. Sumala pa sa representante sa DepEd Iligan, magsilbi usab kini nga sentro sa paghiusa sa mga inisyatibo, paghatag og tabang sa iskalar o pagpalambo sa sistema sa pagkat-on alang sa tanang Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, kinahanglan og 16 ka boto aron ma-convict si Vice President Sara Duterte sa himong impeachment trial. Sumala pa kang acting Senate President Wen Gatchalian
tungod kay naka-fix na sumala pa niya ang 24 ka ihap ka mga senador nga magpabiling 16 ang gikinahanglan bisan unsa man ang ihap sa mga senador nga motambong sa trial. Sa pagkakaroon 12 ka senador ang kauban sa Gatchalian Block samtang napulo ka senador ang sa grupo ni Senador Alan Peter Cayetano kung dili ihilakip ang nabilanggo nga si Senador Jingo Estrada ug ang nagtago-tago nga si Senador Bato de la Rosa. Gikatakda sa Senate Impeachment Court sa ilalom sa liderato ni Gatchalian ang pre-trial conference sa Hunyo 18 kung asa gitahasa na ang parihong kampo ni Duterte og House Prosecution Panel nga magsumite sa ilahang pre-trial brief sa Hunyo 15 o pagkasugdan usab ang trial proper sa Hulyo 6 ning tuiga. Gipalutaw usab ni Gatchalian ang posibilidad nga usa ka lawyer senador ang mangulo sa impeachment trial ni Vice President Sara. Lakip sa mga lawyer senador sa grupo ni Gatchalian, mao sila si Senador Kiko Pangilinan o Senador Chis Escudero. Sa ilalom sa patakaran, ang Pangulo sa Senado ang kinahanglang modumala sa tanang impeachment trial gawas kung ang presidente sa Pilipinas mao'y gihusay. Isip acting Senate President, gipamugos ni Gatchalian nga siya usab ang mangulo sa impeachment trial ni Duterte. Gikontra sa Malacañang ang pahayag ni Vice President Sara Duterte nga misalamin sumala pa sa liderato sa administrasyon ang nagpadayon nga bangi sa Senado. Sumala pa ang Palace Press Officer Claire Castro dili mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang panghitabo nga nagdala og tensyon sa taas nga balay-balauranan. Gisulti ni Castro nga ana sa record sumala pa nga ang nahitabong gun-related incident sa Senado ang adunay pag-uyon ni Senador Alan Peter Cayetano. Gilakbitan usab niya nga giangkon mismo ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga ang iyaang pagtambong sa Senado aron mapulihan ang liderato sa Senado sa impeachment sa Vice President. Gipamugos usab ni Castro nga dili si Presidente Marcos ang nagmando sa pagtabang ni Senador Robin Padilla ngadto kang De La Rosa nga makapahawa sa Senado. Sumala pa sa Malacañang ang mga personalidad nga nalambigit sa laasoy mga panghitabo mao ang mga kaalyado sa Vice Presidente. Tungod ini gisulti ni Castro nga dili kaluyahon sa liderato ang ugat sa kagubo sa Senado kundi sumala pay pag-abuso sa gahom aron protektahan ang Vice Presidente. Sa katapusan, gitambagan ni Castro ang Vice Presidente nga dili sumala pa mamahid og buling sa ubang tao aron mamahimong biktima nga tan-awon sa mata sa katilingban. Kasamtangang anaa sa Tropical Pacific na ang El Nino nga adunay 80% nga kahigayunan nga mamugna isip usa ka full-blown El Nino event. Sumala pa sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration PAGASA ang hulga sa El Nino ang mamahimong matakamtaman hangtod sa pagsugod sa 2027. Ang El Nino mao ang pag-init sa El Nino Southern Oscillation og init hangtod sa kasamtangan sa sea surface temperature sa Eastern Equatorial Pacific ug hangtod sa kasamtangang sea surface temperature sa may Philippine Sea. Sa panahon sa El Nino masinatian ang below normal rainfall condition sa nasod hinungdan aron matagamtaman ang dry spells ug tig-init. Bana-bana sa pag-asa nga labi pang matagamtaman ang El Nino sa Hulyo ug Agosto karong panahon sa ting-ulan nga misulod usab ang habagat sa southwest monsoon. Ang habagat mao ang maalimuot nga panahon nga misulod sa nasod niadtong bulan sa Mayo ug mulungtad hangtod sa bulan sa Oktubre nga labaw pang muigo sa western section sa nasod, partikular sa Metro Manila ug Luzon provinces. Kinahanglan nga magmatngon sa panahon sa El Nino ug habagat tungod kay kini nga mga panahon adunay super typhoon sama sa bagyong Ondoy niadtong 2019 nga nidungan ang habagat ug ang El Nino.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, lapas sa 10,000 ka mga delivery rides sa nasod sa China ang gihatagan og trabaho sa pagagamhanan sa Beijing nga mamahimo niining mga public safety volunteers. Ang naasoy mga delivery riders gitugyanan og mga responsibilidad nga motabang sa pagresolbar sa mga problema sama sa pagsumbong sa mga unsanitary kitchens nga negosyo nga walay lisensya, food safety violations. Gitugyanan usab ang mga riders og uban pang mga trabaho apan sila gihatagan og saktong mga equipment. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gilabayan sa mga giila mga Buddhist sa nasod sa Sri Lanka ang usa ka tigumanan og bato nga adunay 20 ka mga Kristohanon nga aktibong nagtigom og nagampo tungod sa pagpanglabay og mga bato. Kini gikahadukan og gikatingala sa mga Kristohanon human nga adunay mga nahipos nga bato sulod sa tigumanan. Kalit nga niabot ang kapulisan aron nga sulbaron ang naasoy panghitabo o gisiguro ngadto sa mga Kristohanon nga mobisita sila samtang aktibo ang panimahon. Ang naasoy nga simbahan adunay legal nga pag-ila sa gobyerno kaniadto pang 2022. Apan karon sila nagatubang sa sitwasyon diin sila nagsimba sa tigumanan nga naguba na. O karon sa pagbalabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, easterlies ang makaapektar sa eastern section o sa southern Luzon, Visayas ug ingon madili sa Mindanao. Ang Bicol region, Eastern Visayas, Caraga, Davao region, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati gapon sa manag-umon nga kalangitan inubalan sa patak-patak ka mga pag-ulan, pagpanulugdog o mga pagpangilat. Ilabi na panahon sa kapunon kini epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:27 ug mosawop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sagan sa tigsuat sa itong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Donay B. Magpasalamat og maingon. Mahing buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og mahing buntag.